Taraw nga yung istorya. Kung di ka gusto isang ati ka na ng labing taas ka kahoy. Aron di ka na makalaw pa. O magkapahuway na yun si Kanya sa imong pagkabanyagan tanahanak ka. Hoy! Osa! Ha? Osa! Ang tanak ka ganong hibaw kung yun sa limos pagtatarang kagulingon mo pagkabakon. Ha! Ayaw na lang pagtukya. Kaya di ko gusto ka ba sa oras. Kaya ang problema na indapita ang nagkilanglan sa akong pagtagad. Timigara ng ubang mga tao. Abi kay nagpakahilom naman dyan ko. Mas taas pang sungay na ko. Mga kinahanglan nga mapotol na. Kaya di na ko mahimong baliwan doon. Kinahanglan ng tuliron. Ngano? Kinsa magyud ay ka? Kanding ka lang unya musulti ka? Kinsa ka ba yun, ha? Ayaw naglabdang imong una na. Ang akong pagutan na mo ito baga. Kunsaran, tuliro na nimo ang imong kilaya o dili. Dawato na nimo sa kinasing-kasing si Kamya. O dili nimo hagoon o bayo dili. Ay, hati. Gihadlo ko nimo? Ha? Kanding ka lang unya imo kung diktaran kung unsaon ako sa pagdasi Kamya? Be, supe! Bida! Bisang usaon, superbiya ka dyan na! Pawa sa kong tumagan! Pawa! Pawa!